Nadayon kita nga magapaabot sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Ang atong text naa sa unang Tesalonica 1 versikulo 9. Sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo. Og nga bibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. So adunay duha ka butang nga ato ang katunan diri kining pulong nga mibiya kamo sa mga Dios then ikaduha aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. So kining pulong mibiya kamo sa mga Dios kini nga pulong gahulagway ni sa pulong repentance or paghinulsol. O gani pa kining paghinulsol nga pulong mao'y pinaka-importante sa tanan, ilabi na gayud kung maghisgot kita og kaluwasan og mao ni ang usa sa response sa tao ngadto sa gospel nga iyang madunggan. No, so kini nga pulong, kining repentance nga pulong or pagbiya, mibiya sa Dios ginawali na ni John sa Matthew chapter 3 verse 1 to 2. Giwali po na ni Jesus sa Matthew chapter 4 verse 17. O bisan pa man sa iyang pagkabanhaw, iya pong gikuman kining pulong nga paghinulsol. Og dili lang si Jesus, dili lang si John, si Jesus, kundi si Peter pod iyang ginawali na sa Acts chapter 2 verse 38. Dayon si Paul, iya po nang ginawali sa Acts chapter 20 verse 21. So makita nato nga ang kining pagbiya mao'y pinaka importante nga butang nga dapat mo'y response sa tao ngadto sa kaluwasan. So ang kaluwasan niini balik ko nako usa siya ka pagbiya sa sala, no? Pagbiya ngadto sa imong ginatuuhan o ingon pa diri aron pag-alagad sa matuod nga Dios. No, so pagbiya sa sala ug sa pagbiya sa pagsalig sa patay nga Dios ngadto sa pagsalig kay Ginoong Hesus lamang, ilabi na gyud kun kaluwasan ang isgutan. Ingon pa niya pagbiya sa mga Dios then pag-alagad sa matuod nga Dios mo ni ang ikaduha nga butang ato ang katunan. So kadtong na-convert ngadto kang Kristo Jesus, iya gayeng isalikway ug biyaan ang pagsimba sa patay nga Dios ug mahimong andam siya magpaulipon sa buhi ug matuod nga Dios nga mo'y naghimo sa langit, mo'y naghimo sa yuta ug sa tanang mga butang ug mo'y gisulti sa balaang kasulatan nga Dios. So biyaan niya ang pagsimba sa Dios katong walay hinungdan. Biyaan niya ang pagsimba sa walay mahimo, himo lang. Kundili musalig siya or magpaulipon siya ngadto sa tinuod ug buhi nga Dios sa iyang ginabuhi. Mao na ang duha ka butang nga magpahinumdum kanato karon nga adlaw.